Majong adlaw ni jong tanan di ami karon sa garden sa maguwang ni Undoy. Alas 6 pa sa buntag gasabot maming Undoy nga mag-exercise, may walking ba. Awan ninyo guys, garabing kadaghan kadug bunga. Mga magto pagazid kay wa pa maharbisi. Timing jud mang pag-ari-ari. Gimingaw na po ko maghimo garden ngani. Kanila mang garden sa jang maguwang kay maki jud kaadyo. Naman pud sila tindahan dito the Plains Highway. Aw di ka pang-harvest dani, pang display ra ni didto. Kami Undoy hinahin na migtukad kay modong mami atus mo to. Angat tagi kaadyo murag di na maarsag ang bagtak. Grabe gajud guys, nalingaw gud ko nagtanos sa mga taong. Grabe gajud kadaghan, di ba? Pila ka ni kapuno basig sobras gatos ni. Wa po ko kapangutan nagpila ni kapuno basta kay arang daghana. Di pud basta-basta makawat kay ubos ra man pusbay sa lulang Undoy. Kay og nadaplin panigrasada impas nis mang labayay. Mamanigbayas lulang Undoy sa ibabaw. Nami kadyo ni adubohon at salon isugba. Ug syempre turtang taong sa kay daghan ni recipe lami kadug na kay taong jud sa imong backyard. Kay magkinaon sa makakatas-kutas na ara kay makutlo dihas daplin. Magtanom ko nga ni puhon makapanganak ko diya makarecover ko mananim ko daghang taong anas likod ra po sa among bayba. So di ana mis ibabos mo to guys. Mura ra bagad ko black lady ning outfit kay wa na lagi lang ikasulob. Mo angay mo ko na kay komportable maghangti diyan di man mapiit. Aron lami ag biyuda ani labi nagmahapon. Pero gwapo man pagingarong buntag sa jo. Napunggot ng isa ka lubi diha pagbagjo. Nagcamping mi ni sa una kami Junjun TV Tiri ug Mayor. Tadta na tuig na pud di pa ko buros dadto. Kiram dari kay ag kilid bahay naman nila lula. So safe ra siya di ka maghanahon nagdautan. Diba ya paso? Nahinog. Iya pas. Nara. Gani na makagahi baga jud tugfag karon ning hinahinay na. Kay mo alam kasi kag adlaw mo anam pud sila kahilis. Ano nagamo adapit na makagahi kanang atbang dana nga buntod. Kita mo na nagnay puti nga bato mo na nagamo ama bitong gitawag ng among lugar og puti. Kita mo na puting bato na nagamo ubos daan na. Dari pag ila Undoy sa atbang nga muto. Bali isang muto ang pagitan lang ng aming pag-iibigan. Bitaw grabeng kapuha dari makagahi bugnaw pa jud kaadyo. Ani mapus Undoy manguhag teba-teba kana bitong ijang ibanjo sa ahong bagtam kun dahang teba-teba daan as ubos. Pero daghan kun ba nakenda ani mo na magamping pudta. Oh, magkatong amo, gorilya. Ayo pa gorilya diha. Mga amo. Wah, tong gorilya tong kan. Sakit. Minta tagkon ta, minta tutug banakon ta ubos ta. Saan ahat. Mustagtog. Kuwangan pa. Iman. Labian. Labi ang cellphone. Oo. Tikta nog amo. Yung sa kasi mo kita nog gorilya. Mga mugosong feeds. Mga parinti lagi pud. Mamuot ko makagahi ka magtalikod-talikod ko inga na di maday mailhan nga boros. Napa maday curve gamay magtalikod. Awan ninyo. Da di ba di mailhan no. Sos pero mo atubang. Budlot na ti dyan. Di ada mi karon sa mga health center. Kay magpa-laboratory ko karon. Unjag Martes kay na may laboratory daari. Ang okay ka adyo karon di na ko makadung og ubay. Grabe kalibutan murag impierno. Inainitan ka adyo. Si Undoy gi ka na just parking lot kay hindi pa ko hagang tambal kay wamdi ko makainom. Aga ko dari likod-lingkod ko daari kaming duhas mananghilin. Kay naman dai po zeto jo di nag-abot mi daari center. Kining tambaw nga imnon nagbuntag mo di paras kasing-kasing. Kay di magsilbig di ni imnon kay magbuto-butog ang dughan. Si manang kanama po nito jo daari. Pirmi ko gaban-baon og tubig labi na karon ako UTI. Kaning sudan ni duha ni ka litro kinahanglan mahurot ni na sa madugangan pa sa ka litro kay 3 liters ang target ron. Charo di mga banwas si mga kagwang na bakterya. Waday ko ni doktor karon mao nang di makapacheck up si manang. Pag laboratory ra min jani ko man manguli na pud. Shut up, Lilian. Ang igagaw pag umangkol. Lilian. A few moments later. Hello, nahauli na ko gikan sa laboratory kay gapalaboratory ko sang ihi. Dari ra ko sa mga ritso nagpalaboratory kay di ora madugani kay naa dari UA urinalysis maura lagi pud kay gamay ra lagi pud center dari pila ra lagi pud rural health unit ra man lagi pud. Pero maadyo na laman kay ron din ako matus ubay kay ug matutas ubay harapang inita. Ladyo ka pud. So ini ka Sabado na kumudong og ubay sa pa kay itong paadyo ni ato ang isi. Haram ang i-update sa result kay das ni Agi pagkatong 38 weeks and 2 days na kading dong may mga simana na daypod na nakita gamay nga infection dya. Biag resulta karon
Wala may doktor dito sa mga ngaritso kay naa may kuan na may blood donation dito sa Pikas Barangay. So tawag doktor dito ning doong kay na sila kanang mga ba sila mga dugo para kuno tos mga buntis nga mga anak. So basig makagamit agad to kuhan. So daya nagaha ang result aron tanawon. I-explainan man po ko ganina sa medtech manghud sa ang best friend. Lagi siyang giingan is na aghapon pero gamay ra gyapon siya. Madara gyapon siya tubig-tubigan. Di na siya ingon og kanang taas jud nga kinahanglan jud ingnan bitaw og antibiotics kay mahaglok po guminom og antibiotic. Diya na na-trace jud nga white blood cell gamay kay na may infection gamay pero madara kuno ni og inom og tubig diya. Balik ko ni Bernis. Magpayuwi ko dagto. Sabado kay haman ng appointment sa UB April 1 ngin man di ko mga naklagi ron mga adlaw mabalik ko na kay April 1 magsabot mi ingana unsa ba ingana so mo ni madugad kay na UI kay maduong man ta ko sa Lima Grace ja kapoy lego gani kay grabe ka jeng bagatan na sang bukan ja nanghupeng agang tiil nanghupeng karon pa ko ingani ja gahapon magud pud kay grabe panang lakaw-lakaw ba kuan ka haga ka hang tiil na dari mga timbang tanan sang tiil kay siko barag-barag pero ning bintahan na gani ni ron kay kanang hamagi patong hang tiil hamagi elevate ang kamot to man hinuon ang ilong ning hupeng pugang ilong so ning hupeng gamay ang tiil ingon sinanay okay ra kuno na kay nga na jud ko nang hapit na pero na iban di man manghupeng di man ko manghupeng karon raman kay murag nakuan lagi ko na sobran bitos lakaw-lakaw gahapon haga ago na gahapon ja ning bintahan na pwede noon kaya manggitungtong kananay jud no sa una grabe gid ko no makuha murag may ilpantiasis ja maso ganay ha kay wa nag water therapy ko karon hapit na murot agang 2 ka litro ja kinahanglan makainom ko mga 3 ka litro kaya ro mabanwa sige lagi pag ihi kuwang na ra ato ko pirmi CR ara kakapoy ko sig balik-balik pero sag dilaman para ma-clear ta kay kuya ra ba nang UTI bitong di ma-treat. Pero okay ra ko ni ha kay gamay ra man pud siya. Gingnan mapugong dok nga kanang di jud mo inom og antibiotic og di jud ingog kinahanglan. Kay jam kung giinan nga magpayuy ko kung balik lagi. Kay mato nagpayuy ko dito kay si Sabado pa may magkita. Yung palit po ko dari ha. Sa Avon man ni siya or Avon Feeling Fresh 48 hours nga dry pores. Brighter ko no in 1 week. Pero di pa na nagamitan. Diyan nagamitan makaanak na ko. Safe raman ko nun eh. Pero kuhan siya skin looks brighter in 1 week. So ako yung taste dani para ninyo. Haning i-test. Kay og mo brighter ba siya ang ilak na nakigrabe siya ito mo ba siya ang ilak na nga padyok. So ato ning suwatan kaya nakasuwatan na isang claims kay skin looks brighter in 1 week. Liman ka. Antiperspirant deodorant cream. Mong hanggi palitre kay gusto nang suwa dyan makaanak na ko brighter baga dyan in 1 week okay. Sos ay di ka dyan maklaro nga rin ito makay nagsaga ko kay di makuskusina so impas dyan na nang kuana na di gani mo putig ang ilok na na bantay lang abo na mo yung brighter mo kuno balag di dyan totally mo putig basta ka mo brighter po si dyan magamay yung maila man na inig ka manhag panganak gamit ko na pwede raman daw ni actually pwede rin sa karon gani o gamitan na habisan og buros pa ko pero wa pa ko smooth ron dyan ang makaanak na busy paghang brain cells og nasa na pagpagawas o man ko mahadla kayo na bilong pa man sa gestation ba agarang is grabe na gadyan bugata sakit na kaduhang bukan gusto na ko makaanak na kay Lisod na kong lakaw, binuangan akong undoy nga na nga, sundog-sundugo na ko nito, grabe hambugan na kayo, di na ibilak, iniglakaw nga na kayo, ara masakita, ang buog, mara magpastag, tulo kasakong hamay, des ni agi duha pa to kasako, karon tulo na kasako, kabaw ko, ug di pa ni siya mugwas, sunod adlaw, pat pati kasako kabugatan. Wanang gusto na kong makalingkawas, nang mga kabatch kinanganak naman sila, oy, nga ako gusto na po kong makalingkawas na kay, grabing ka po dyan, magtibok lawas na sakit. Labi na daris ang lower part, bugan ang mga bagtak, tikod, inigtanub, sus, sakit. Labi na hambugan. Labi pag-ata dyan ka adyo. Just siyempre excited na ko ka adyo mamit si Ninja, bro.
kinahanglan man jud ta maghuwat kay anak naman siya mo gawas o ganahan na siya di man nato siya mapugas bisan pag mobalito ko ug di pa siya mo angay mo gawas di pa ka dyan maghuwat ka sa tanani pero kanila manghang exercise lakaw-lakaw na para laman ako hangin ini guteng kay kuan disadugdi ta ka kuan banat o guteng banat na panat sa kuno ka ng murad sa kuno gitabaw excuse me mga nang by the way na ako kapajas dadto nga kuan kining hilaw di pa totally hilaw kanang kabangaan makutoy atong is na karon kay gaharatos gahapon na tong undoy gikuha ja wa man ko kalugar gahapon kay na busy man po ko gahapon nagunsa pa ko gahapon ay di ko isnak gahapon di ko binignit mo tong wana mapansin karon gyud ko isnak karon napoy kamuti de dari pero katuray hang isnak karon pinalagemo pa bal gagwa po to na hinog gahapon ra mo to man mapakpakida jon tong pakpakan magpalaban tagtaparan idig panit tatas kapagas kay dakeur ba to tambek dan kumuhawid kay grabing katambek wa ko kay boglis atong undoy kuha ilhira magpurmas ilalula pero ingon man to sa nga ako no pedaghang kapagas sa luzo basig didto tunay ja kuha sakit ka jahang bugan mga kagahi manan kamaot-maot na nating naong maot padaan mosabot pa sa kamaot dira kapagas de ar kalingin dugay nako kadyo kakanunog kapagas nga hilaw ja sa gamay paghangtisan kay mo ingon silag bawal kuno ini nako no kadako excited ko karon mukaon na tuanan nga panitan. Di pa sa ingag orange ka pero pwede na igo pagkadyo sa na orange murag duha-duha ko kahabang tiwasan og di pero gura na kaya namang naputdag ako ara man ning apikason mga kagahi kay di man pwede gahang panitan tanan kay lisod man agaharang kanon mo yang apanitan pero ato alam ning batakon di magsilbig apanitan ingani mo hilos samad unsa ta hinahinadyan na taghapak kay injig maapil na tudlog hapak dani pangkawon sa taranig ahat aglami nga kapajas nga natilawan katong red lady nga kapajas ito ko nakatilaw sa Dreamers Farm dito sa Ubay kung gusto mo tanaw dito nga video search Renjo Florami Bula na Dreamers Farm dani sa YouTube mo gawas to balik man ta mi dito katong pag-adto na mo ansa kan hibaw mo nang buros naman dai ko excited na ko mga kagahi wow warang kalami orange na dai sa okay naman dai kaadyo sabi gadyo ko arpang luspara pwede naman di ay excited na ko kay mao din hanggi pangita nga ingani nga kabangaan ato apag din nga tadtaron kay di po ko magpalabig kan kay makabutod ni kay gahi so magtadtad ni gamay may atong apanitan og tiwas bilin ra nato sa lamisa kay maila man ni mutungkab dani unja yun say gusto mo kan hala pagpanit mo dag enjoy kay naglisod na ko darig pananit ra bagazi ka pajasa tam isiguro po nig apahinugon mangutan akong undog di sa jagi kuha kay sunod adlag mo kaon ta kapadas manguhara po ta ridto halos bisag asa ka mulingi-lingi sa kalibunan na mga kapadas na nubo nilibang ra baginis langgam pero kato mga branded nga kapadas to mga magkang kapadas tinanom ga jud to di ta basta-basta makakawat dadto na nabuang na mapusilan tas tag-ija kagibang-gibang naghang pinanitan sakit mo gani mga joints sa hangkamot man wa ka jud kusugron sana ni nakapahak-pahak na sag dinaraman basta kay makakaunta karon bitaw grabe sakita din nga mga joints jud sa hangkamot labi nagmagabi ja kanang ining mata na ni kabuntag grabe di lagi makengkeng basig dina lagi punis ang pagburos madul mang mawa ning makapanganak nako pati paghang mga bagtak mga tikod nga nahang mga tiil labi na karon nga mura bitaw jud ning hubag-hubag ning hupeng ba or gitawag niya lag biri-biri bawon siya tawag dan sa injo basag tawag na mas among adari hupeng or biri-biri pero pasalamat lang ko kay di pud ing arang kamaka kajo igo-igo ra hinon pud karon ra pud ni excited na kumukaan dari hang kapajas mga kagahi inhaman nagjatag panit pero ato pa ning hugasag taron kay agtuwas murag dako ra man siguro ning ang napanitan pero sag dilaman kay di man pud natuhot tuning songo ato sa panghipos-hiposon kajang mabunawan ta rin sa tong igsuon dani wa na ra ba ko hipos-hipos daaning ba igo ra ko magbuling-buling harag gibutang dari sa lamisa giipon ha silang manggagang salin kay sigurado ko mga ikag man tuon sa ilaha man ang parisag asin kararayang panitan oy sila ray magpanit sila mga sila pampo sila do wisi pa sila mga kinapugi tamis nga hindi sila min iso sa asin pero mag-asin ron kay bawal asin lami. Hinog na. Gilaw mo. Dari mo hilaw pa. Uy. Mara rin hanggi panitan dang. Kay, ano sura panitan dang. Oh, di ka pwede din ikadagaan ka mga gaganin na kadaghan. Ang kabago sa butag ti dyan. Lami. Manggaray mo. Kaan man dyan mga ganyan na. Hindi mo ko naman mga magsagol. Uy, kaya puro gahi. Puro gahi man na. Pero hinog. Halay mo mangga ka nasugdan na nimo. Malay ko sa kulaan. Kaya ko hinog pa na. Ako naging isagol. Hilaw man. Grabe ka, crunchy. Dada gihimuwan si mother. Halibon ko nun eh. Ba, para asan eh? Ubo siguro or UTI po. Kaya UTI man po sa ati Ali. Himo po sa nagnganga, kinaraan. Nakasakab ko rin sa naging ado, kay lumibas, di ba, sadyang sapdahan mo na, tapos kay lagi noon. Kira ka, ginawa, nagbibilo dahil nagkalat. Nay!
Di ka pwede dari kan gahi ah. Kapadas sila. Mas naman kan sumilang gila. Oy, just na rin nakadag madu no makagahi nakadas sa madu. Parimo. Namanig dyan. Dano na pwedeng lubida. Sige raman kay gatang lubi ganin nagamit man kay nag kuan mi ganyan nagsunog man mi ganina og manok Bisaya. Madyo naman na istak lubi ka gusto po ng utan. Wag diha, nagawas ba ki? Nay, ang kutsara nay, itong tanan ni mo nay. Binuwan ba yung Siya makagikan. Natul ka Ang boss? tiil ba ng hapong? Siya may tambaw ni. Ang tiil ba ng hapong? Hindi mo? Ha? Maman, Diyos man. Ha? Nga ni gati din lagi. Nga ni lagi ni. Andiya, okay na nanay, di ko maintong sis. Hindi man, okay naman eh. Midyas naman ka, pag magbati na. Midyas. Di nang pud ka adyo, igo ra. Pero, hindi ba ko kay karon ram po din ng hapong hinuon kay dis nagi wa man yung hapong dis ni Agi. Sige po ko baklay do ako nay. Libak yung gapon. Sibuk adlaw din, libot-libot. Mo siguro. Yatan din sa masilingan makagahay og kamutig sa aging. Kay basbawas ra lagi medari kinsay na ay nga nahinatdanay ba? Wa gyapon mawagat ang tradisyong Pilipino nga hinatagay sa silinganan. Mo na gyud nga share blessings bisag ginagbay ra importante nalipay pag misig ka tawo. Dito ba ka ladyo nang muti nga ang stroke ka ba ron? Oh, stroke. Di, kanang nay. Dahil na ba may stroke kung nga ron? Init, init di kay stroke ron. Ting stroke. Namagad kung tiri kay gajama-jama na pag-istorya ag si Aliana naning kakay pag-ijat pang-snack. Ijahay mig panginabuhi karon. Umakagaya ani ratama na gatang vlog itagaan mo ay sagmanggang dabong di ah. Duha ka buok ni. Kay namo nga na pagmangga dari. Ja dara kos gawas kay gapahangin ko grabing inita dara kos gawas pirmi gat ambay karon kay di magsilbi og atusod mo ra ko gi sugba. So ugma na nanakan kay nagkaan mo ko kapajas. Nga ni ang gibuhat na ang gitungtunghang tiil. Kaya ro ma-elevate si Ja. Kuwang pagani dapat dyan nakaingan na si Jano. Sagdiraman kaya mo kailaing kapatungan dari sa gawas. Bawi ra ko unsa ni siya na datog mo. Kuana mo. Lurang-lurang nag-init. Grabing alimuta. So daghang salamat sa nananaw sa atong vlog. Salamat sa like, share ug sa inyong pag-ampo. Magpaabot na lamang sa kanus anis ninja magawas kay ba ko excited mo. Just as much as how excited I am. Sakto ba hangin English? Excited jud po ko kaadto. Pero saan taman nga maghuwat man sa kanus asa dyan magawa. So, ato na lamang pang iampo nga. Magawas na siya sunod adlaw kay burag isig na pugkon, di na ko kabakod. Samara talagang salamat, magkita lang tomorrow. Bye-bye.